Great morning sa ato ang tanan. Kini si Upline Bobot para sa ato ang topic karong adlaw kining about sa selling. About sa ato ang pagbenta. Una ta mag-adto about sa selling. Una nato na palawman ug maayo. Tan-aw sa nato ang duha ka klase sa First Vita Plus dealer. No, duha ka types sa First Vita Plus dealer. Ang una is kining hunter. So nang hunter, kining mga tao nga direct seller, no, mga direct seller, ang ginahimo nila is ang gusto nilang buhaton direct selling lang gyud na di nato na sila makontrol about ana kung mao lang gyud na ilahang gusto buhaton, gusto sila magka 25% nga discount, gusto lang gyud sila magbenta, di sila magpalabad para mag-train og mga tao, mag-network, so dili wa tay mahimo ni ana. Ang ikaduha nga klase is kining ato ang mga farmer. So nang farmer, kaning mga farmer nga klase sa dealer mo na mga network builder. Naga-build gyud og network, naga-build og grupo, naga-train og grupo, naga-handle og grupo. Tungod kay diri man gud sa ang sa may kalahian sa farmer nga dealer og ang ato ang kaning direct seller, no? Ang farmer kasagaran gyud na duplication nga ginatawag, no? Dirita makakita og residual income, mo ni ang nakadiferensya sa farmer. Ang katong mga direct selling, forever gina sila magbenta og produkto. Hangtod makaya nila og benta sa produkto, mao lang na, no? Ug hangtod lang gyud dinha, no, ang ilahang pwede nga kitaon. Pero pwede man pud sila maka-entry, no? Pero kutob lang gyud diha maka-entry, kung maka-entry sila, buti pa sabot, direct selling lang gyapon, no? Kay once makapa-entry ka, wala man nagpasabot na nga network builder ka. Kung makapa-entry ka, halimbawa makapa-entry kag isa ka tao, gibayaran kag 500 sa kumpanya, so nagbaligya kag isa ka power pack, then gibayaran kag 500 sa kumpanya. Plus katong duha ka box. So, mo na siya. Dili pa na siya diha ang network builder nga ginapasabot, kay ang network builder gyud kadtong naga-train og tao, katong imuhang napasulod, imong net-train, then sila na pod ang nagapasulod og tao, naga-network og tao, naga-build og grupo, mo na siya ang network builder. So mo na siya ang duha, no? Ang duha ka klase sa kanang dealers diri sa First Vita Plus. Ang nakanindot diri sa ato ang Network Enhancer Program diri sa ato as a grupo sa Extreme Trekkers, ginahimo nato at the same time ang hunting og farming. Ang hunting og farming gisabay nato, no, while naga build ta og network, nagabenta pud ta og produkto. In 12 months nga pagpangbenta og produkto, kung mugawas lang ka sa imong shell, kung mugawas lang ka sa imong comfort zone, sigurado ko, no, nga ma-train kag maayo, ma-develop pug maayo ang imong selling, ma-develop pug maayo ang imong pagbenta. Then maabot unya ang panahon nga dili ka na maglisod og benta, maayo ko na sa pagpamenta, dali na lang pod sa imuha ang pag-build og network. Kay asa ka makakita og nindot nga kliyente para sa ato ang negosyo, para mahimo nato nga potential leader, para mahimo nato nga potential partner diri sa First Vita Plus sa ato ang negosyo, diha sa ato ang pagbenta. So ato ang palakpakan diha nga side ang ato ang Network Enhancer Program, tungod kay nganuman isabay na to paghimo ang hunting og farming. Okay. While naghahunting ta, sigurado ko padulong ta sa pag-build up og network. Kung ikaw na ang mabunutan, ikaw na ang panahon nimo sa slot, ikaw na ang makakuha sa slot, sa 12 slots, no? Sigurado ma-build up ang imuhang network. And at the same time, ato ang ginahimo permi ang direct selling, ang pangbenta. Okay. So diri na ta sa selling. Ato ang isgutan karon ang the top 5 principles of selling. 5 ka prinsipyo diya sa pagpamenta. Una, atong timan-an, people buy benefits. Ang una gyud nga paliton sa tao sa ato ang benepisyo. People buy benefits. Regardless sa unsa ka nindot ng imuhang kumpanya, bisag mo ingon pa na siya top 1 panang imuhang kumpanya,
pero ang concern gyud sa tao kasagaran is ang benefit. Unsa may benepisyo nako diha sa imong produkto? Human ko makapalit ana. Barato, dili na siya kaayo mo ay pinakadako nga factor din ha sa pagpalit sa produkto sa imong kliyente. Ang una gyud, unsa ang iyahang benepisyo, no? Unsa ang iyang benepisyo? Mao na bitaw na siya nga kinahanglan kabaluta, una ta mutok sa atong kliyente, una ta muadto sa atong kliyente, kabaluta kung unsa ang sakit sa ato ang kliyente. Nganong kinahanglan sa kliyente ang ato ang produkto? Nganong gikinahanglan niya ang First Vita Plus sa iyahang kaugalingon? Nganong gikinahanglan niya ang First Vita Plus alang sa iyahang pamilya? Para ato ang ma-explain sa iyaha, ma-atake dayon sa iya nato sa iyaha kung unsa ang pwede nga mahimong benepisyo niya kung mopalit siya sa ato ang produkto. Then ang kasunod ni ana, value of money. Pag masabtan na gani niya kung unsa ang iyahang benepisyo nga makuha, then mosulod na ang value of money. Value sa imuhang produkto versus sa value sa iyahang kwarta. Baliwala karon sa iyaha ang 900 pesos kung makita niya nga mas taas og value ang First Vita Plus nga isa ka box nga gina-offer nimo sa iyaha. Kung makita niya nga mas makasave siya diha sa imong produkto kontra sa muadto siya sa doktor, that's the time nga mopagawas siya og 900 pesos. But pasabot, pagpagawas sa ato ang kliyente sa iyahang 900 pesos para mopalit sa imong isa ka box sa produkto sa First Vita Plus, but pasabot, ang iyang pananaw sa produkto nga gina-offer nimo sa iya nga isa ka box is mas taas og value kaysa sa iyahang 900 pesos. Mao po na sa iyang pagsulod sa ato ang negosyo para mahimo nato siyang business partner para sa iyaha mas taas og value ang imuhang sistema sa First Vita Plus nga ginabaligya sa iyaha, ang imong negosyo sa First Vita Plus nga ginabaligya nimo sa iyaha kaysa iyahang 9,000 pesos. Pag makita na niya ang value sa imuhang negosyo ginapakita, then that's the time nga baliwala sa iyaha ang value of money. Baliwala sa iyaha ang iyahang 900 pesos nga ipagawas kung mopalit siya produkto. Baliwala sa iyaha ang 9,000 pesos kung paliton niya ang sistema, ang negosyo sa First Vita Plus. Atong timan-an nga sa ato ang pagpasulod og tao diri sa ato ang network, ginabaligya nato ang sistema sa First Vita Plus. Tagpila ang sistema sa First Vita Plus? Basically, ang sistema sa First Vita Plus is 9,000 pesos. Mo na to ang baligya dito sa to ang kliyente. Ug sa pagpagawas ba niya og 9,000 pesos, mas dako ba og value ang imuhang sistema kaysa sa iyang 9,000? Kay kung mupalit siya, bote pasabot, kung paliton niya imong sistema, bote pasabot, mas taas og value para sa iyaha ang imong sistema nga gipakita sa negosyo sa First Vita Plus kaysa sa iyahang kwarta. So una is benepisyo, pagkahuman mo connect na siya dito sa value of money. Then ang kasunod niya na is credibility. Mo na siya kinahanglan nato i-maintain sa ato ang kliyente, credibility. Una is trust. Kinahanglan ma-build up nato ang trust sa ato ang kliyente. Kanang simple lang nga pag-promise nimo nga paghatod sa produkto sa iyaha, mo na siya. Isa na siya maka-build up sa imuhang trust sa imuhang kliyente. Moyon kag ihatod nimo Biyernes pero Sabado na nimo nahatod, hinay-hinay mawala iyang trust sa imuha. Moingon kag ingon imong kliyente nga Biyernes niya gusto ihatod pero kay atat ka nga mukita og 900, atat ka nga mukita og 25%, Huwebes pa lang ihatod na nimo, guba na ang imong credibility. Ato ang timan-an permi nga ang kung unsa ang komportable para sa ato ang kliyente, didto ta mo pauyon. Dili sa komportable nato.
Kung unsa ang gusto sa ato ang kliyente, mo na itong tumanon, dili kay ang gusto nato. Kay ato ang timan-an, i-build up nato ang credibility sa ato ang mga kliyente para sa repeat orders and pay-ins. Diha na mo sulod ang repeat orders. Pag ma-build up nimo ang trust, repeat order na ang kasunod ana. Then ang kasunod ana is pay-in na. Mapa-entry na nimo siya. Then sa credibility isa pod ang expertise, no? Ang expertise, kung tanaw niya nga expert ka sa imuhang negosyo, expert ka sa imuhang produkto, expert ka sa imuhang sistema nga gusto ipakita sa iya, nga gusto ibaligya dito sa imong kliyente, then diha ma-build up diha ma-build up kasunod ang trust, no? Muna nga kinahanglan ang expertise. Mauna nga kinahanglan kung unsa ang mga pangutana sa ato ang mga kliyente, dapat ato ang matubag nga naay pagrespeto para ma-feel sa ato ang mga kliyente nga expert ka sa imuhang ginabaligya nga produkto sa iyaha, sa iyang imuhang ginabaligya nga sistema didto sa iyaha. Utiman-an nato mga appliance, walay mosulod, walay gusto mo appeal sa team, sa usa ka team nga dili expert ang mentor, dili expert ang coach, no? So dapat kita sa ato ang level, dapat expert ta sa ato ang ginabaligya. Og mahimo lang tang expert din ha kung ato ang gina-exercise ang ato ang pagpamaligya og paghanyag sa ato ang negosyo. Once nga dili ta mag-attempt, di kita mo attempt og tuon og talk, di kita mahimong expert sa ato ang larangan. Di kita mahimong expert diha sa ato ang negosyo nga gisulod. Expertise and trust importante para ma-build up ang credibility nato. So ang trust, no, isa pa sa trust ato ang timan-an nga ang pag-gain og trust, mura na siya kanang ang ato ang kliyente murang naghatag og piso sa ato kada himuon nato sa ato ang kliyente, mura siyang naghatag sa ato ang piso. Kada himo natog maayo, kada kanang ato ang ginatuman ang ato ang ginaistorya sa ato ang kliyente, mura na siyang naghatag og piso. Hangtod nga mabuo ang 100, no? Hangtod nga mabuo ang 100, then diha nato makaingon nga grabe na ang trust, no? Sa imuhang kliyente. Pero masipyat lang kag kaisa sa imong kliyente, mura kag naghatag og tag 20 pesos sa iyaha. Ingon ana kapaspas mawala ang trust sa tao sa imuha, pero ingon ana kahinay ang pag-build up nimo sa imuhang trust diha sa tao nga imong kliyente. Dili lang sa kliyente, kundi sa mga tao nato sa ubos, no? Mao ginay ato ang lapses kasagaran, ug dili lang kamo diha huyang, dili lang kamo ang huyang dihang dapita, kundi bisan kami, bisan ako na ako'y kahuyangan dinha. Mao pa na jud ang ato ang kinahanglan nato i-exercise ang pag-build up og credibility ug trust didto sa ato ang mga tao sa ubos. Mo na nga crucial permi ang pagbuhi nato sa ato ang mga istorya, dapat kaya nato barugan. Kay ako anang usbon, ang pag-gain og trust didto sa imuhang downline, ang pag-gain og trust sa imuhang kliyente, mura na siyang naghatag og piso sa imuha. Ingon ana kahinay. Pero ang pagwala sa ilahang pagsalig diya sa imuha, mura kag nagahatag og 20 pesos. Dali ra kaayo mahurot ang ilahang 100 nga tag piso-piso gihatag sa imuha kung ikaw masipyat. Okay? So people buy benefits, then diha niya lang ma-feel ang value of money kung imuhang mapakuan sa ilahag maayo kung unsa ang benepisyo sa ato ang produkto o sa ato ang kitaan, sa ato ang sistema, sa ato ang negosyo. Then kasunod din kinahanglan na ta mag-build up og credibility didto sa ato ang mga tao sa ubos ug sa ato ang mga kliyente
para sa repeat orders and pay-ins. Then kasunod niya na, mao na ang most valuable offer ang imuhang kaugalingon. Most dili na to, dili na to ni literal niya nga yourself kinahanglan nimo kadtong literal nga i-offer nimo imong self sa iyaha nga lahi na nga pamaagi, no? Ato ang timan-an permi nga katong bawal ta, no, love and respect your downline pero never fall in love with your downline, no? Dili to siya mao, no, nga pagsabot nga most valuable offer is yourself, no? So most valuable offer is yourself. Ginapasabot ni siya mo na ginaingon nga maintain your posture. Maintain your posture. Kung unsa imuhang giistorya, dapat ma-maintain nimo imong posture. Ma-maintain nimo imong posture diha sa imuhang pag-offer diha sa ilaha sa benepisyo sa dako kay nga opportunity nga gihatag sa First Beta Plus, dili lang para sa to akong dili para sa tao na to nga naa sa ubos. Offer yourself. Mo gina ang pinakadako kuan. Then ato ang mo na ginagaingon nga katong sa ato ang mga niagi nga mga training nga dapat dress appropriately, no? Then kinahanglan expert ka, diyan mo sulod tong expert ka sa imuhang produkto ug sa imuhang kitaan, no? Then ang pinaka-importante is ang imong relationship ngadto sa imuhang kliyente, no? Mo na nga gimabitaw na nga sa number 3, dapat na ay trust, na ay credibility diha didto sa imong kliyente. Nga naman ang imuhang self, ang imuhang kaugalingon mo ay una nga pinaka-valuable, no? Mo pinaka-valuable sa tanan. Kaya naman people by people. Ayaw ko ingna nindot ang benepisyo para sa iya sa imong kliyente. Ayaw ko ingna nga nindot ang imong iyang ang benepisyo, no, niya sa produkto nimo. Then nakita niya nga mas na value money, no? Then nakita niya nga nindot jud ang produkto sa iyaha pero kaaway nimo or kalaban nimo, kontra nimo ang imuhang prospect, di na siya mo palit. No? Tungod kay nga naman people by people, no? Ang tao ginapalit niya ang unang-una ang atuang kaugalingon. Mo na nga approach permente importante, no? Dapat importante ang approach, no? Unang approach pa lang nimo, unang kita pa lang sa kliyente sa imuha, no? Dapat unang mabenta na nimo ang imuhang kaugalingon, no? Then kasunod niya na is mo nagingon nga authentication, no? Authentic. Dapat authentic ta. Matinud-anon ta, tinuod ta, original ta. Kung unsa ang imuhang self, no? Kung unsa ang tinuod nimo, ipagawas na nga daan sa imong kliyente, or else walay repeat orders nga mahitabo, walay pay-ins nga mahitabo. Muna matingala ka, power na power ang ato ang kliyente sa imo ato ang produkto. Power na power ang imong kliyente sa imong presentation. Pero kalit lang nga wala ni entry. Kalit lang wala nag-repeat order. Nakalit ni moha na lang nahibalan naa didto speakers nga grupo ni Apple. Ngano man? People by people. Nindot imong produkto. Nindot ang imong presentation. Nasabtan og maayo sa imong kliyente, pero wa niya nasabti ang imuhang batasan. Pwede nga mopalit siya ka isa sa imuha, kaduha, pero sa sunod mahibal-an na lang nimo naa didto sa pikas. Pwede nga naman, pwede nga wala siya nakaangay sa imuhang estilo. Wala siya nakaangay sa imuhang approach. Timan-an nato, people by people. The most valuable offer nga pwede nato mahatag sa ato ang kliyente mao nga tong kaugalingon. Mao na be authentic. Ayaw pagpakarong ingnon pag abot nimo didto sa imuhang kliyente. Kay matingala na lang ka, mas masakitan ka
nga dili na mag-stay sa imong kliyente. Parehas gyapon na diri sa ato sa network nato, no? Ato ang makuanan ang tinuod, no, ipagawas dayon nato ato ang tinuod nga kita dili nang magpakarong ingnon ta, no, dili nang daghan kay tag mga promises nga di man nato kaya mabuhat. Ayaw i-promise ang butang nga dili nato kaya mabuhat. Be authentic, be original, no, kung unsa ra ato ang makaya, no, kung unsa ra ato ang dapat nga himuon didto lang ta, no. Ito nga naman, people by people. Ang tao dili mag-stay sa imuha, dili mag-stay sa imuhang dugay, dili na siya makig-uban sa imuha, dili na siya makig-team up sa imuha, muhawa na sa imuhang team kung napasulod manggaling nimo kung dili ka authentic. So dapat sa unang-una pa lang kabalo imuha nang ipagawas ngayon ana day ka prangkador ka, o iprangka. Prangka na permi. Ayaw tong magpakarong ingnon pa ka nga kunuhay madting maayuhan nimong tawo pag abot day sa tumoy ingon ana day ka dili day gihapon siya ganahan sa imuha, no. Kaya be authentic. Kung unsa gyud ang imong pagkaikaw, ipagawas na siya. Be yourself. Kay mo na most valuable nga offer nga ihatag nato sa ato ang mga tao sa ubos ug sa ato ang kliyente. Then ang kasunod niya na is give and give relationship. Hatag nga hatag. Dili kay give naman ang give mohatag ang kliyente sa ato og money, then kita pod mohatag pod og produkto ngadto sa iya. Dili na siya mo'y pinakalawom, kundi give and give relationship. Timan-an gyud ni nato, no, nga kinahanglan kita nga networker wa gyud tay laing himuon kundi maghatag nga maghatag nga maghatag nga maghatag, walay katapusan nga paghatag. Paghatag sa serbisyo, tungod kay nga naman service provider ta. Service provider ta. Wala paghatag sa paghatag sa kanunay, sa pabor diha sa atoang mga tao. Paghatag kanunay sa gusto diha sa atoang mga tao, sa atoang kliyente. Bisan nakapalit na siya sa imo, dili kay sawa pa siya kapalit sa imo ha. Grabe kay kamuhatag og mga freebies. Grabe kay kamuhatag og kanang mga pakapin, no. Wa pa siya kapalit. Sa dihang nakapalit na siya sa imo ha, di nakakapanghatag bisag isa ka sa say, no. Bisag naa kay daghan kay nga sa say, di ka kahatag og sa say sa iya ha. Di ka na makahatag og time sa iya. Sa dihang dili pa siya member, grabe mong time mahatag sa iya. Pero sa dihang na member na siya, wa na jud kay time mahatag sa iya. Ang principles of selling, ang number 5 is give and give relationship. Muna kung unsa ang atoang bisan sa atong mga downlines, kung unsa ang atoang gi-promise sa ato ang downline mo, bitong nisulod na ato ang downline sa atoa. Ano man imuhang nang gipromisan nga imuhang tabangan hangtod nga mudato siya. Hangtod nga makwartahan siya kay di na mosulod kung imuhang nang giingnan nga di katakatabangan. No? So, mo man atong gipromise so ato ana siyang tubagon. Ato ana siyang tabangan. Mo bitaw na mga uplines nga kinahanglan yun ta og core leaders, no. Kay kaning give and give relationship purloy jud ka ani, hurot jud ay mo ang oras ani kung wala kay core leaders. Mao na siya nga ginauhag gyud ta mo ng mga leaders. Kinahanglan nato og core leaders sa ibuhang ako na ako'y core leaders, kamo akong core leaders, then core leaders dapat kamo pod na ay mga core leaders. Kay para didto ka sige hatag og time sa imong core leaders, ang core leaders pod maghatag og time didto sa iyahang ubos. Mao na nga dapat attentive ta kanunay sa ato ang mga trainings, no. Kay para kung unsa inyong mahibaw-an diri sa KOA, mao po inyong ihatag unya didto sa mga tao ninyo sa ubos. Kay dili na nako kaya kung moabot na mo pila ka libo, di na nako kaya nga kamutanan i-training nako. Moabot yun ang time nga wa jud ko'y laing unya nga ato bangon, kung dili kamo na lang mga core leaders.
Kamo na lang nga core leaders namo, no? Then kamo pud unya mga core leaders ra pud ninyo. Mabitaw na nga ang responsibility kanunay ako adyong ihatag diha sa inyo nga mga core leaders sa pag-connect dito sa inyong mga tao sa ubos para maana din yung mga tao nga sila nga ikaw nga ikaw ang mag-connect dito sa ilaha para ikaw ang ilhon pud nila nga ginikanan. Then mao po na inyong buhaton. Kana pong core leaders ninyo, maura po na ang inyong atimanon. Kaya naana po na yung mga anak ninyong mga core leaders, mga downlines nila, dapat sila lang po ang naay numbers ana, sila lang po ang naay connection ana para sila na ang maghatag dito paubos sa ila. Gawas lang ug core leader nimo buangon. Kung ang core leader nimo walay pagpakabana, then that's the time nga kinahanglan atimanon nimo ang tao nimo sa ubos. Pero pag nag-atiman sa imong core leader ay mong tao sa ubos, wala kay business diha sa tao sa imuhang core leaders. Okay, so mo to ato ang top 5 principles of selling, no? Pasensya ako ang ma-connect ang ato ang network, no? Kay mahinumduman jud nako, no? Kay mga connection na amang mga connection ni siya. So the top 5 principles of selling, una, people buy benefit. Benepisyo jud mo ato ang una nga dapat i-impart dito sa Ilyaha para ma-feel sa ato ang kliyente ang value of money nila mas ubos na kaysa sa ato ang produkto. Mas taas na og value ang ato ang produkto kaysa ilahang value sa ilahang kwarta. Then, kinahanglan ma-build up ang credibility, trust, and expertise. Repeat orders and pay-ins will follow kung naa sila'y trust and expertise. Then, sunod is the most valuable offer nga itong ma-offer sa ato ang kliyente. Dili ang ato ang produkto, dili ang ato ang sistema nga nindot, kundi ang ato ang kaugalingon, because people buy people. Kinahanglan authentic ta. Kinahanglan original ta. Then, walay katapusan na number 5, walay katapusan na paghatag para ma-build up ang tinuod nga relationship between sa imuha ug sa imong kliyente. Tungod kay ang imong kliyente mao ang imong umaabot nga partner ug partner hangtod sa hangtod diri sa ato ang negosyo. Great morning sa ato ang tanan ug daghang salamat.